Kanang dili na gid ako kinahanglan mangita kay sila na gid ang magpakita nako. Diba? Nagihapon. Sila na gid ang magpakita nako dapat mga punod sa katay. Wala ko nag-expect na dire diha na sa katay ni nga unod. Wow, dako siya. Pero let's check. Di ba napakay daghan kumakitan. Nanasad ko'y masagol sa dinong kung ano siya ibabaw sa kanon. Napaganit dito.